nga gibuhat man ta aron nga kasudlan og Dios ang atong espiritu. Amen. Panong pangutana unsaon man daw pagkasulod sa atong Dios, nga atong Dios dako, balaan, matarong, unya mosulod siya nato nga mga tawo, dili pa gid ta balaan, dili sad ta matarong, makasasala pa gid ta. Amen. Yang atong Dios nasayod ta nga atong Dios dako. Nya kita nga mga tawo gamay, dayon imposible kayo nga kung modirect og sulod ang atong Dios kanato nga mga tawo, mawasak kita nga mga tawo. Manang atong Ginoo, agi siya og process aron nga makasulod siya sa espiritu nato nga mga tawo. Amen. So ang atong Dios kansang sa kalangitan nanaog siya brad. Nagpakatawo siya sulod sa 33 og tunga katuig. Human ana kay nalansang siya sa krus. Amen. Sa pagkalansang niya sa krus, manana kay nabanhaw siya. Sa iyang pagkabanhaw brad, sa unang Korinto 15:45, ang katapusang Adam nahimong espiritu nga taghatag og kinabuhi. Amen. So ang atong Dios sa iyang pagkabanhaw kay nahimo siya nga espiritu nga taghatag og kinabuhi. So karon ang atong Dios nahimo na siya nga espiritu nga taghatag og kinabuhi. So kung baro nato na sa kung sa Greek word brad ang espiritu kay na siya brad pneuma. Kaya baro sa English kay air. Dayon sa Binisaya kay hangin. So ang kinaiya sa hangin brad kay kung bisan na ay gamay nga buslot makasulod ang hangin. So kita nga mao nang ingana sa bangato ang Dios brad bisan tuod ang atong Dios dako siya. Apan kay ning-agi naman siya og process nahimo na siya nga espiritu. So makasulod na siya sa espiritu nato nga mga tawo.